Cebu Governor Gwen Garcia Nideklarar og total all-out war batok sa illegal nga drogas. Ani ang report? Gideklarar sa gobernador ang gubat batok sa illegal nga drogas sa atubangan sa mga mayor sa kalungsuran o mga component cities o sa kadakuan sa nasudnong ahensya sa kamhanan. Kinatol sa Joint Council meeting sa Provincial Development Council, Peace and Order Council, Anti-Drug Abuse Council o sa Disaster Risk Reduction and Management Council. Gipadayag ni Garcia kung dili padayon ang all-out war batok sa illegal drugs, walay pulos nga magtuki pa sa kahapsay ug kalinaw. Gitumbok niya ang illegal nga drugas nga mao'y gamot sa nitabong mga krimen nga ngayang tinud-on hangtod masumpo. I hope that all mayors will join me here, all agencies of government, in this declaration from the province of Cebu. Total, all-out war against drugs. Samtang gihangop o gisuportahan sa kapolisan sa lalawigan sa Subo ang deklarasyon sa gobernador. Nanawagan usab ang Cebu Police Provincial Office sa panagtambayayong sa tanang ahensya sa gamhanan alang sa kalampusan sa all-out war batok sa illegal drugs. He is very happy with the pronouncement of our good governor, Governor Gwen Garcia, in her all-out war against illegal drugs. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.